di din tawhana di ay. Nagsikreto-sikreto ra na di siya iya-iya. Bantay na gid kanako. Mo ni resulta sa mga lalaki, laban gyud sa mga lalaki. Hilig kay sikreto. Dili open sa usap-usa sa iyang partner. Mo ni resulta nga magbuwag jud. Bantay lang katawhana kanako ron. Abot ta karon. Ipos kita karon makalisod ka. Ha! Abot ng abat. Kaya, Usa man ka puspos ka sa live. Nag-live man ka nga, murag kapakulawan ko nimo ha. sa ilalim! Nakikita ko na ko! Ay tako, sige tako na ko nimo. Wala ko tako. Nakikita ko na ko! Mutukan na ko dili! Wa ko kitako nimo oy. Di ka kikan! Kalong! Di ka kikan! Para jo bandira ko gikan. Kay Dok Ramil oy. Nausap ka dito! Wa ko sa stock na may DCO DTX may maranit. Pwede! Kita ko! Kita ko! Stricto ka. Stricto! Stricto! Puspos mo ka sa live di mo. Usa man sige, usa si Yoyo nimo bahay na ng mga sekreto. Ha? Sige. Sakit ka na mo mga babaye! Nga kay plano sino ginabuhi! Nagtigong na ikaw! Ako ni mo pabala! Nagtigom ko para mo na itong duwa. O kay problema ipalitan mo na kasong gusto. Makita mo ang bag nimong ipamalit ko. Ha? Mga mahalo ning bag ipamalit ako nimo. Ha? Ha? O si problema nimo? Ipamalit din ako mga bag mga mahalo no. Ha? Kalitan ko na ito! Gamit kaya koyal pa na! Ha? Nakikita ko na gaya ng sikreto ka! Ipalitan mo kasi mong gusto. Ha? O si problema nimo? Nagtigom ko para na po na itong duwa. Ha? Kulang pa na! Sakit din ako nga nagtigom na ikaw! Ako kay Balo! Nagnegosyo na ka na ni DS na bandal! Ako kabalo ang Gihilo na na ako nga kabaw ko sa panahon magkaibaw ra pa sa ko sikreto. Ha? Sinunod kayo na ako! Ako kabalo niya! Nagtigom na ikaw! Ako kabalo! Nagtigom ko para sa time mo gutumon ka. Mapalit yung mga pagkaon na mo tatag bukas. Mo tatag sudan. Ha? Kasi ni Kuya ko ni mo si mga plano! Kay asawa ko ni mo! O sige mga nagkukuan, ikaw may sataan ka ron. Tanawa, sige kag live. Usaon na pagbalik ron. Na-post na nimo na live, napakulawan na ko mo live. Usa ba yung gusto magitunga naman ay kanana-tani magitunga na Basta ka. ko! Makapalo ko si mga plano! Kay asawa ko ni mo! Magitunga naman tani ka. Magitunga naman tani ka, ha? Magitunga naman ka, tungaan ta ka. Oh. Oh. Atras dito kamay. Ako nga ta! Oh, tunga naman gusto. Tunga naman gusto. Kaya ka dito ba? Facebook ha? Punot ako! Punot ako! Oh. Ha? Tunga galing duwa. Kaya patunga ta kay kitang duha na negosyo nga nagtitis sa bari ko may kise! Hindi ko gusto nga imo kung tago-tago ang mga sikreto! Kay mauli makagubas sa itong relasyon! Oh. Wala na problema din. Tunga rin mong payo. Tunga rin mong kwarto sa